maayong adlaw mga bata. Karon, maminaw ta usa ka sugilanon. Ang ulohan mao ang bukol ni Baba. Sinuwat ni Hazel Marie M. Espina. Orihinal nga gidibuo ni Geraldine C. Espina Jr. Gihatagan ang kinabuhi sa atong digital illustrator and video editor, Johanny C. Arenas. Animator, Jessa C. Gallego. Voice over, Johanny C. Arenas and Marty Arenas. Siya si Baba, ang batang sobra kakiat o sobra kaaktibo. Wee! Wee! Kinsa ang batang sobra kakiat o sobra kaaktibo? Wow! Sakto ang imong tubag! Si Baba ang sobra kakiat o sobra kaaktibo. Kanunay laman siya magdagandagan o maglukso-lukso. Yay! Yay! Unsa ang kanunay niyang buhaton? Maugayod, kanunay siya magdagandagan o maglukso-lukso. Sige siya badlungon sa iyang mama aron siya magpuyo. Psst! Baba, pagpuyo! Kinsay kanunay magbadlong aron siya magpuyo. Sakto ang imong tubag, ang iyang mama. Apan, baliwala laman kini ni Baba, ug padayon gihapon siya sa pagkiat. Unsa ra may gibuhat ni Baba? Yes, very good, padayon gihapon sa pagkiat. Usa ka adlaw nagdagandagan na usab si Baba ug nahapla siya sa ilang saog. Unsay nahitabok ng Baba? Maugayod, nahapla sa saog. Labihan ang iyang paghilak kay nabukol ang iyang ulo. Naunsa ang iyang ulo? Maugayod, nabukol ang iyang ulo. Sukad ni Adto, wala nagayod nagkiat si Baba. Mamati na siya sa sulti sa iyang mama. Unsay gibuhat ni Baba sukad sa panghitabo? Sakto ang imong tubag. Dili na siya magkiat o mamati na sa iyang mama. Unsay leksyon nga inyong nakuha karon? Sakto gayud ka, mamati sa ginikanan o dili magpasiaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Unta, dili ninyo hikalimtan ang inyong nakatunan. Bye!